Yo, what's up mga guys ug mga kapobre, maayong hapon ninyo diha tanan. So, naan sa ko diri sa Banwa mga kapobre kay manguha na sad ko og kahoy. Kay gamay na may kahoy dito. So, mani akong higot ron. Ang higot. So, ang kahoy mga kapobre ako lang kuan daan. Kanang bughaon ako daan siya para kita magkasangit-sangit ug agi dias mga kilid-kilid. Oh. Mani akong kahoyan diri mga kapobre oh. Oh. Dako kayong kahoy nga natumba ni Udit. So mani akong kahoyon ron. So mo ni guys oh. Oh, mo ni. Dako kayong kahoya guys. Pero buhi pa ni siya guys. Oh, buhi pa. So napagay sindri mga kapobre oh, napalid. Napay madaginot ni sindri og buot lang yung manguha. Galing lang kay mga dunot naman sa guna nya. Hindi magamit. Mao nang mag-antos lang sa kita sa ka guwapo ani, guwapo sa pagkaway materialis usa kay umatay kwarta. So mga hawi sa ko guys ha. Ingani-on ra ni siya pagpangahoy guys. Mangahoy kay mo guys. Atong putuon dahan. Atong bughaon kay para dita maglisod og karga. Kasi karga sa baga. Sumuta guys ay. So okay na guys oh. Naka kahoy na kita guys. So ako sa ning gapuson guys, gapuson. Bugkuson nato para sayon ragda. Kay hindi na to bugkuson, lisod man siya. Lisod pa sa anon. Pasang bugkuson guys. Okay guys, manatag tapos ato kahoy guys. Kahoy sa guys kay paningot akong agtang. Shout out na nagkanta-kanta diya sa Atbang oh, sa amo ang silingan diri. Masig makapiright kuha na inyo ang Pinoy-Pinoy diya. Atbang guys, mo na yung Atbang guys. So lupot ni siya guys nya ang Atbang mo na dito. Sa nakabalay namang uban ha guys oh, mga dato nang muyo diya kay nakakuan man dayon. Patuko dayon. Ito pagbagyo ana diya guys. Ang nakapait yun guys kay so katong wa bitay kuan guys. Wapay bagyo. Di ba nakabantay mo nga ambot lang ka sa inyong dapit. Dito sa mong dapit na nagsuy-suroy to ng paniya ba. So wapay bagyo. Pagkadiha ng bagyo wa na ginunor hangtod karon. Dunay ni suroy itong agi. Ang hatag og bugas. Ang hatag sa kilo. Ni pangan nga butang sa ilahang kuan niya natoy silbig tikit-tikit kuno to amin ako usa ka sakong bugas na to kay magkipon-kipon ba pagsagkan ako dito sa kapilya guys o sa plaza dito yung plaza diri sa kilo ra man ay okay ra gyapon kay kalungan mi sa kilo malungag na mo og katulo sa kilo. So napahuway na mo ko guys. Shout out na lang dahil sa akong mga tanawan sa akong vlog diha o katong karon pa nakatan-aw diha. Palihog kog subscribe diha sa wa pa sad ka subscribe. Og shout out ko sa akong classmate sa una si Brian Gabuya. Nagkita mi gahapon sa Mandawi. Tagaan ko niya 50 pesos kay pakanon ko niya. So akong gibuhat wala na ako kauna ako lang gidala diri palit lang kung kutanon mga kuan kakaon pa sila apil kailain sa kayo ako rin magkaon. Salamat kay diha Bray, salamat kay nga tagaan ko nimo 50 og amping diha sa imong pag-drive diha sa imong sakyanan sa imong pang-grab. Og shout out din ako akong mga pag umangkon
ug igsuon nga naaspis pa nagpuyo ron. Amping mo diya. Ako dire ngani ra gyud akong life. Mga hoy, mas tubig. Sa oman guys nga mao naman ni dilatid sa kapalaran. Basta shout out lang ninyong tanan diha kung shout out din ko sa kuan. May grupo sa Facebook nga lumad mga lumad Bisaya. Shout out diha sa admin. O sa tanan nakailan ako, shout out ko sa mua dito sa barangay Tinabyunan, Katmon. Musta na mo diha tanan og ako mga kuan diha mga igsuon, mama o mga uyuan tanan-tanan. Musta mo diha? Ko dire okay ra ni gihapon nagihapon ko ka. Diyan kay mo kitay lugar mauli ta. Dako na kay mawa nato sa tuwang pagpanikay sikay dire. So, dili lang ko tason mga kapobre, kamo na isabot sa kuang vlog ha kay. Ibo na mo mga inobre ra gid akong vlog. Inobre pero maning kamot Pobre nang kamot. So, bye-bye.